Talisay City Mayor Samsam Gulyas nangunay pagsusi sa mga simbahan sa Dakbayan na kung nasunod ba ang mga lagda, labi na nga karong gabi sugda na ang simbang gabi. Ang report ni Marie Dumabok. Gipakigtagbuan sa mayor ang mga pari ug pangulo sa parish volunteers sa mga simbahan sa Talisay City. Kuyog ang hipe sa kapulisan, kabumbiruhan, pangulo sa City Health ug sa City Toda. Nihatag usab sa instruction ang mayor. Karong alas 7 sa gabi, sugdan sa mga simbahan ang anticipated mass alang sa siyam kamis sa Digalyo. Every day na mo adapt sa sitwasyon, there's never going to be a perfect plan kung unsaon ni nato. Ang mabuhat lang yun nato isip na sa gobyerno karon is to plan to the best of our abilities. Then kung unsay mga problema ato bangon nato, especially on the first day, tonight and tomorrow morning. Halos sa mga simbahan din sa Dakbayan sa Talisay, ikaduha kuan og temperatura ang mga manimbahay. Sama na lang din sa Santa Teresa de Avila, diin sa main entrance pa lang kuan ka na og temperatura. Ug sa dayon pagsud mo sa simbahan, lain na usab nga pagkuha og temperatura og pa-fill upon ka sa ilang usa ka registration form. Kung mahurot na ang 600 ka registration form, wa na gyud tugutan pang makasud sa simbahan ug sa gawas na mahimong makatambong sa santos nga misa ang mga manimbahay. Gawas sa mga naandang lagda gikan sa IATF alang sa maximum health protocol. Adunay dugang kamanduan ng kagamhanan sa Talisay nga ipatuman sa mga simbahan ug sa gym. Kung no standing policy nga i-impose ni Mayor, ato gyud ang matuman. Kay makaklag magud sa mga tao anagod o makapundok-pundok sa mga tao kanang picture taking. So we have to announce nga first usa ang left nga exit, and then second would be the right exit, and then the last would be the main entrance. Hangyo sa kapulisan nga sundon lang gyud ang lagda sa kagamhanan ug sa IATF. Sama na lang kung si kinsa lang ang mamahimong makasimba. While we respect traditions and our religious freedom, this is not a normal time for us, so dapat mo adjust po tagamay. Ang kabumbiruhan pa dayon usab sa ilang gihimong random inspection sa mga electrical wiring ug connection sa pahigayunan sa mga santos nga misa. Asa entrance, asa exit, mo na among priority ko kayo. Among ibang tan-aw to ilang mga electrical wiring. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.